Uy, naba kay Gcash? Asa na siya gikan o kinsay nagtukod ni ini? Kana ang sulod sa tong vlog karong adlaw. Let's go! Hoy, Bisaya Channel. Nahibaw ba kagatong 2004? Daghay mga tao sa Pilipinas, mga Pilipino, 80% sa mga Pilipino walay gitawag na bank account, no? Sa una, gamay ra kay mga tao nga naay account sa bangko. Ang hinungdan na ang mga tao sa una walay bank account is number one is kulang sila mga documents, no? Ang uban pod is walay enough money na maka-start og open og bank account. That is why nay usa ka kumpanya na kita ni siya nga problema og iya kining gisolusyonan, no? Kini ang Globe Telecom. Sa paglabay sa panahon niabot ang tuig na 2017, diha na ni boom og maayo ang GCash, no? Tungod sa investor ni ini. So kaning GCash upat ang nag-invest ani, no? Number one is kanang gitawag na Ant Group, no? Kung mingon tag Ant Group, mo ni siya ang under sa Alibaba, under kang Jack Ma, okay? 40% ang share niya sa GCash. Kaduha kaning investor nga gikan sa New York City. No, na kini siya share sa GCash na 13%. Then, apo investment area or share sa GCash ang Ayala Group, no? 7% ang ilang share ani. And the remaining 40% is sa Globe Telecom, okay? So upat siya. Ang balikon, Ant Group by Alibaba, kaduha katong investor sa New York, ikatulo ang Ayala Group ug ang pinakaupat ang Globe Telecom. Dako kay tabang ning Ant Group, no, kaning Alibaba sa GCash. Nganuman kaning Ant Group dako kay siya nga kumpanya dito sa China. Nganuman sila lang naman ang tag-iya sa usa ka super app sa China kanang gitawag na Alipay, no? Kung ang Alipay, pwede ka diha mag-send o magdawat og kwarta. Pwede pud pangbayad kung mag-grocery ka sa mall. Kung mopalit kag insurance, nagihapon, pwede gihapon yung magamit ang Alipay. O pagbayad kung naa kay mga investment na ginapalit. So ang Alipay under ni siya sa Ant Group sa Alibaba, which is super app dito sa China. So sila dako siya investment pud diri sa atong gitawag na GCash. Pero kaning Alipay, no, dito man sa China, isulod ni diri sa Philippines, no, katulaging ilang pag-invest dito sa GCash. Pero nganong wala man nila gigamit ang word na Alipay. Sikat na kayong Alipay pero nganong wala nila gigamit. Tungod ang GCash is established na diri sa Pilipinas. Ang mga tao, mga Pilipino na andad na sa pangalan or brand na GCash. Kaning Ant Group na po sila gitawag na Kakao Pay dito sa South Korea ug PTM dito sa India. So ang GCash hayahay kaayo nga naman ila na lang gi-adapt tong expertise sa Alipay, no? Ito sa China gahi kay nang gitawag na Alipay, ang gibuhat sa GCash ila na lang gi-adapt o gi-localize ang knowledge pagpadaga na ingana nga negosyo. Sa Philippines, number 1 ang GCash. Katong June 2021, 46 million users ana diri sa Pilipinas. Mga Pilipino, 46 million, grabe kadaghan ang nagamit og GCash. Pero bisag number 1 ang GCash, dili gyapon sila magkumpiyansa nga naman na ay nagsunod sa ila in which dili pud kaayo biya kayo, no, kanang gitawag na PayMaya. Ug karon Maya na ang tawag. Pila da user sa Maya? 38 million user. So diri sa Philippines ang rival is GCash and Maya. Pero tuod bisag number 1 ang GCash, dili gihapon sila dapat magkumpiyansa. Bisag ang GCash na nagpaluyo sa ilaha ni tabang sa ila ni support which is katong Ant Group by Alibaba, ang PayMaya or Maya na apoy nagpalikod ni ana. Nga grabe pud kayo kadako o grabe kayo ka sikat nga kumpanya dito sa China. Kana ang gitawag nga Tencent. So kaning Tencent, grabe pud kini siya kadako ang kumpanya dito sa China. Napod sila gitawag nga super app kanang sikat kayo karon nga WeChat. So kanang WeChat, ang tag-iya na is kanang gitawag na Tencent. In which kaning Tencent mao yung support invest diri sa PayMaya or Maya. Ang user aning WeChat dito sa China is 1.2 billion. Grabe kadaghan kaayo, no? So mo nang giingon nato nga dili kaayo magkumpiyansa ang GCash tungod aning PayMaya pod, no? Na nagpalikod, grabe kay kadako nga kumpanya. Ug dili basta-basta po dito sa China. Imagine ra na 1.2 billion user sa WeChat. Ang nag-iya ni ana is ang Tencent. Ngano makaingon pa ta na grabe kadako ni nga kumpanya ang Tencent. Usa ka rason ni ana, nasa lagi tawag na 600 plus company all over the world. Di na ra guna 600 ka buok ilang mga kumpanya, grabe kadaghan kaayo. So di na siya basta-basta nga kumpanya ang Tencent pod. Ilang value? 300 billion dollars ang value sa Tencent. Og ang Alibaba nakahibaw ta nga dako kaayo, taas na pod. Ikaduha ang Alibaba sa Tencent kung value ang isgutan. So kung imong tan-awon diri sa Philippines, ang rival anang padalag kwarta bitaw og mudawat is kanang gitawag na GCash o PayMaya or Maya. Mura gihapon siya rival sa Globe o PLDT. So bisan pag nay rival ana atong makita Globe, PLDT, GCash o PayMaya, kalikod ni ana is rival pod, no? Katong duha kadagko nga kumpanya, katong gitawag na Alibaba ug ikaduha ang katong Tencent. Ug ma-amaze pud ta kay katong Alibaba ang tag-iya kahibaw man tatanan na si Jack Ma. Tag-iya pod ato yung rival na Tencent
kay Ponima. So pareha sila apelyido. Pero I don't know kung igsuon ba na sila or dili. Bisag karon sa Philippines, ang rival na sa top ang gitawag na GCash o Paymaya or Maya. Pero nana po iniusbo nga bag-o na mga ingana pod nga negosyo. Kanang gitawag na Shopee Pay by Shopee. Napoy gitawag na GrabPay. Kaning Shopee Pay o GrabPay is naningkamot po ni sila para makaapas pod atong naa sa taas, which is katong GCash o Paymaya or Maya. Ako GCash user ko no, atong ginagamit sa mga transactions nato is GCash. Pero abi nako nga gamay ra kaayo user ning gitawag na Paymaya kay bisag asa ko moadto kasagaran pod wa pa gyud nangutana sa kuha kung naa ba koy Paymaya, kasagaran jud is GCash. For example, magpalit ko na ko'y bayran, ang ipangutana yung kasagaran sa kuha is, sir, na ba kay GCash? So, bisan pag na ay Paymaya, no, dapat po ta magpasalamat. Nga naman, tungod, kung walay Paymaya, kung GCash ra usa ang nasa Philippines is, luoy pod ang mga consumer, no? Magpasalamat ta sa Paymaya, kay na sila, niiksi sila naghatag og kompetisyon sa ilahang duha sa GCash. Kung naay kompetisyon, okay kaayo na siya. Nga naman, ang usa ka kumpanya, pwede niya i-improve iyang service sa iyang mga customer. Kay kung usara pangit kaayo no, kay nagitawag na monopoly. Kung nay monopoly, na-power ang company na magpataas kaayo og presyo. Ug way mabuhat ang mga consumer ni ana. Pero napakaiduga nga, kay bawo ba mo nga grabe ang pagdako og halin or profit sa GCash ug Paymaya atong pandemic. Kay katong pandemic dito sila ni boom pag ayo. Kay bawo ba ka niabot og 1,000%. Kung balik ko na, 1,000% ang pagsaka sa profit or kita sa kaning duha ka kumpanya, ang GCash o kanang gitawag na Paymaya or Maya. O kung nakadumdum mo, no, dakog share sa GCash ang gitawag na Ayala Group. Kaning Ayala Group, daghan po sila mga kumpanya. Pero bisan pag iipon to tanan kumpanya sa Ayala Group is wala ra siya katunga sa GCash. Dako kaayo ang gihatag na kwarta sa GCash sa Ayala. Puho napay chance kay GCash is mosaka pa jud no, maabot sila sa kanang gitawag na unicorn status. Kung mayon kag unicorn status, is kana siya ang kumpanya is niabot na siya sa $1 billion ang value. Puhon kung muboom pa jud kaayo ding GCash no, pasin sila ang mahimo pod og Decacorn. Kung mayon kag Decacorn, kani siya nga kumpanya is ang value niya is niabot nag $10 billion. In which sa Philippines is wala pa ingana nga kumpanya na niabot ingana ang kataas kadako ang value. So unta no napud mo na-learn karon sa tong vlog o kani siya ma-apply po ninyo kung asa mo moadto kay na may knowledge pud nakuha bisag gamay. Salamat kay sa pagtan-aw og hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more and subscribe.